Mga higala ug mga kaigsunan diha kang Kristo, maayong adlaw kanatong tanan, maayong pagtagad usab sa tanang mga Bisaya bisan pa sa nagkalaing-laing dapit. Daghang salamat sa inyong paghatag og tagad aron makapaambit kita sa makagagahom nga pulong sa atong Ginoo. Ang akong pangutana mao kini. Gigutom ka? Wala ko magpatawa. Mao ni pangutana nato. Gigutom ka kay labi na karon nga nagaapi kita dili ta kayo ka panikay-nikay tungod niining virus. Karong higayuna, mupaambit ko ninyo og tulo ka mga butang nga labaw natong gikagutman. Una na diha ang gutmunta sa pagkaon. Gutmunta sa pagkaon. Mabasa nato sa Biblia sa suwat ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto sa kapitulo 11. Mabasa nato dito nga nagaingon si Pablo nga apan sa dihang managtigom kamo, ang inyong ginakaon dili naman ang panihapon sa Ginoo. Kay sa inyong pagpangaon, ang matag usa kaninyo isig ilog sa pag-una og kaon sa iyang kaugalingong panihapon. Og samtang ang usa walay kaon, ang uban maayo ng pagkahubog. Unsa, wala ba kamoy mga balay diin adto kamo makapangaon og makapanginom? O buot ba ninyo pagatamayon ang iglesia nga iya sa Dios o pagpakaulawan ang mga kabos? Unsa may akong igaingon kaninyo? Daygon ko ba kamo tungod niini? Dili gyud hinuon ako moday kaninyo tungod niini. Kining atong nabasa nagpamatuod nga adunay mga Kristohanon nga hakog sa pagkaon, sakit man palamdumon. Kitang tanan, kung muangkon lang ta sa kamatuoran, kitang tanan man siguro hakog sa pagkaon. Dili ta kalimod ni ana, dili baya matudluan ning atong tiyan, dili ta kaingon sa atong tiyan, oy tiyan, ayaw sa lang og kabatig kagutom diha ha, sunod semana or sunod buwan or sunod tuig ra ka magutom, wala say gutom-gutom karon. Ha? Dili ta kaingon, dili ta kamando sa atong tiyan ingon ana. Kayog makamando pa lang ta sa atong tiyan nga ayaw sa kabatig kagutom, daghan na siguro nato kwartahan. Kay gamay ra gasto sa pagkaon, di ba? Pero ang kamatuoran man God kining atong tiyan, mubati gyud ni siya og kagutom, manduan man nimo o dili. Mubati ni siya kagutom. Aduna koy na dunggan nga istorya. Adunay usa ka Muslim nga biyahero unya nikaon siya sa karinderya sulod sa merkado. Ni order siya og usa ka hiwa nga humbang baboy. Unya sa dihang humanan siya kaon, gisingil na siya sa tindira. Ingon ang tindira niya, sir, kanang bali 40 tanan imong bayron nun sir, kay kanang 10 pesos man tong kanon niya, 30 pesos ng usa ka hiwa sa humbang baboy. Nya nitubag tong Muslim, ingon ang Muslim niya, Mrs., kanang kuan, kanang baboy di ay itong imong gipakaon ako. Wala baka kahibalo nga, Muslim man ko. Unsa man ni, oy, baboy di ay ito. So, nasuko ang Muslim sa tindira. Mao tong naingon na lang tong tindira sa Muslim nga, sir, kanang pasayloan na lang ko, sir, kay wala man ko kabalo, sir. Kanang ay na lang kasuko, sir, kanang ayaw na lang tug bayri, sir, kanang libre na lang to, libre na lang. Ningon ang Muslim, pagadungog niyang libre, ningon ang Muslim nga, mauba misis, kanang kuan, kanang punin na lang og duha ka hiwa. Kadungog na siguro kaanang istoryahan, no? Ang punto lang nato kay kanang kitang tanan mubati gyud ta og kagutom. Gutmon ta sa pagkaon. Ikaduhang butang nga labaw natong gikagutman mao ang gutmon ta sa pakighilawas. Pakighilawas. Sa Biblia mabasa nato nga daghan ang panghitabo nga ang pakighilawas or pagpamiga, pasensya na sa puong, no? O pagpangwag, maoy hinungdan kung nganong gisilutan sa Ginoo ang katawhan. Sa pag-abli pa lang nato sa Biblia, sa ikaunom pa lang kapitulo sa Genesis, masayra na nato dito nga sa panahon ni Noe, nagaingon ang Ginoo dito nga ang akong espiritu dili makiglalis gihapon sa tao kay siya unod. Ang tao kuno unod. But pasabot ang tao manggilawas nun. Bigaon, uwagan. Mao nga ang silot sa Ginoo sa mga uwagan, milunop ang tubig sa ibabaw sa yuta sa panahon ni Noe, sulod sa 150 kaadlaw. Hapit mahurot, kamatay ang katawhan. 8 ragod ang naluwas, si Noe ug ang iyang pamilya, tungod ni sa panghilawas nun sa tao. Unya kung magpadayon pa kagbasa sa Biblia,
pagkahuman sa Kapitulo 6, pagkaabot nimo sa Kapitulo 19 sa Henesis, mabasa na pud nimo nga kining pagpamiga or pagkipaghilaws was non mauna say hinungdan nga nung gisilutan sa Ginoo ang Sodom ug ang Gomora. Ang mga lalaki dito sa Sodom Gomora gusto makigdog sa parehas nga lalaki. O mausap ang mga babay, gusto nila babaysad. O daghan dito mga bayot ug mga tumboy sa Sodom ug Gomora. Kay bawo naman siguro mo anang istoryaha. Grabe ang pakighilawas sa Sodom ug Gomora. Mao nga sa dihang gitupok sila sa apoy ug asupre, hurot-hurot sa sila kamatay. Tulo ra gud ka tawo ang naluwas, si Lot ug ang duha niya ka anak nga mga babae. Makaingon siguro ka nga ang kanang mga manggilawas nun, kanang mga bigaon, kana man ang mga dili Kristohanon. Pero ang tinuod ana, aduna baya say mga Kristohanon nga gutmon sad sa pakighilawas sa pamiga. Ang kamatuoran ana si Apostol Pablo nagaingon sa mga Kristohanon sa Korinto sa kapitulo 5 bersikulo 1, ingon siya ngadto nga nakabalita ko nga adunay pakighilawas diha kaninyo. Kanang pakighilawas nga ingon wala buhata bisan pa sa mga hintil. Nga mao nga anaay tawo diha nga nakigpuyo-puyo sa asawa sa iyang amahan. So, dili nato malimod nga bisan unsa pay atong tinuhuan, relihiyoso ka man o dili, Kristohanon ka man o dili, ang tao mubati gyud og pakighilawas. Maunay tinuod diha. Gutmon ta sa pagkaon, gutmon ta sa pakighilawas, ikatulo, gutmon ta sa pagbantog og pagdayeg. Gutmon ta ana anang mahimutang sikat, gutmon ta sa pagbantog og pagdaig. Atong mabasa sa Ebanghelyo ni Marcos kapitulo 9 nga ang mga tinun-an ni Jesus naglalis sa daan kay naghinambugay man sila kung kinsa kanila ang mas labing bantugan sa mga tinun-an ni Kristo. Siguro si Pedro niingon siguro siya, pero dili ninyo ni mabasa sa Biblia anang buhat-buhat ra ni nako ba. Basta naglalis ni sila, mao nang ako na lang hatagan og dialogo ang matag-usa siguro kanila. Siguro si Pedro nang hinambog, naingon siguro si Pedro, mao nang naglalis sila kay si Pedro siguro naingon nga, naa pa baylain nga labing dako sa mga tinun-an ni Kristo, gawas kanako, ako gud ang kasaligan ni Jesus. Kay hinumdum mo nga sa dihang magampo na si Jesus, ako iyang pirmi ikuyog. Unya ako pay giingnan ni Jesus nga pinaagi kuno kanako ang iyang iglesia matukod. Buot pasabot nga ang labing bantugan kanatong tanan sa mga tinun-an, ako si Pedro. Mao siguro nay litanya ni Pedro. Pero siguro wa sad magpalupig si Andres. Tingali si Andres giingnan siguro si Pedro nga Pedro, magpahinomdom lang ko nimo ba? Nang nakalimot naman siguro ka nga ako bayay ni tawag nimo para ipaila kita kang Kristo. Ako ba yung nakauna sa pagkaila kang Kristo? Kung wala pa ko, makaila day ka kang Jesus. Subot pasabot kay ako may nauna, ako may labing dako, ako may mas importante sa mga tinun-an, ako may mas bantugan sa mga tinun-an. Mao siguro na giingon ni Andres, no? Walang tamasayod. But, pahinumdom lang ha, nga, din-ana ninyo mabasa sa Biblia, buhat-buhat ra na nako. Basta ingon sa Biblia, naglalis ni sila kung kinsay mas bantugan, kung kinsay mas dako nila. Unya, siguro si Juan, pagkahumag istorya sa 11 ka mga tinun-an, si Juan siguro, niingon siguro si Juan nga, kanang, human na mag-istorya tanan? Okay? Ingon mao siguro na giingon ni Juan, no? Niingon siguro si Juan nga, paghilom na mo ha? Kahibalo baya mo kung kinsa ka nato ang pinalangga ni Jesus. Kinsa may pinakapinangga ni Jesus nato be? Mao siguro ingon ni Juan, no? Ingon siguro si Juan nga, ako good ang pinakapinangga ni Jesus. Subot pasabot, ako may pinaka-importante sa mga tinun-an. Ako may pinakabantugan. Ako may angay daygon. Mao siguro na naa sa dughan ni Juan. So wala sila magkasinabot sa kalsada kay naghinambugay lagi kung kinsa ang mas importante, kinsa ang mas dako kanila. Mao nga na sa dihang niabot na sila sa sulod sa balay sa lugar sa Capernaum, nangutana si Jesus kanila. Ang pangutana ni Jesus mao kini, unsa ba kadtong inyong gilalisan diha sa dalan?
Unya niingon ang suwat sa Marcos nga apan sila wala mo tingog kay diha sa dalan naglalisay man gud sila kung kinsa kanila ang labing dako. Mga higala, mga kaigsuunan diha kang Kristo, sama sa mga tinun-an ni Jesus, kita sab kung muangkon lang ta sa tinuod, gusto man sabta nga kita ang mabantugan, kita ang mas dako, kita ang mas sikat, kita mas ilado, kita ang mas importante. Kani nagpamatuod lang nga ang tao gutmon sa pagbantog o pagdayig. Mauna ang tulo ka mga butang nga labaw natong gikagutman. Gutmon ta sa pagkaon, gutmon ta sa pakighilawas, gutmon ta sa pagbantog ug sa pagdayig. Kaning akong mga nahisgutan, dili ta ka pagpalimod ani kay tinuod man gyud ni natong tanan. Mauman ni ang atong panglawas nung tinguha kung muangkon lang ta sa kamatuoran. Ako gani pastor na pero tinuod man gyud ni nako sab nang gutmon ko sa pagkaon, gutmon sab ko sa panghilawas, gutmon sab ko sa pagdahig or pagkabantog. Although gusto nato nga kanang si Jesus masunod sa atong kinabuhi, pero dili baya ko kanang kalimod nga kay ang Ginoo hayag man niya tanan. Dili ko kabakak ninyo. Naasab ko'y mga kasaypanan. Mauna nga dili nato pwedeng mahukman ang matag usa kanato kay pare-parehas man tang sad-an ani. Pero ang dakong pangutana mao kini. Gigutom basab kita sa presensya sa atong langitnong Amahan? Gigutom ba kita sa mga pulong sa atong Ginoong Hesukristo? Nagtinguha ba kita nga mapuno sa iyang balaang presensya? Gigutom ba kita sa paghatag ug himaya sa atong Ginoo? Nagtinguha ba kita sa pagpangita sa gingharian ug sa pagkamatarong gikan sa Dios? Ang atong Ginoong Hesukristo nagaingon sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 6 nga bulahan ang mga gigutom o giuhaw sa pagkamatarong kay sila pagabusgon. Kinahanglan natong masayran mga higala, mga kaigsuunan diha kang Kristo nga ang tinuod natong kinahanglan nga maoy makahatag kanato og hingpit nga kalipay ug katagbawan dili kining pagkaon, dili kining pakighilawas, dili kining pagkabantog ug pagdayeg gikan sa mga tawo, kundi ang tinuod nga makahatag kanato og hingpit nga kalipay ug katagbawan walay lain kundi ang balaang presensya ni Hesukristo nga magahari sa atong dughan. Ang Ginoong Hesukristo lamang ang makahatag kanato og tinuod nga katagbawan. Siya lamang ang makahatag kanato og hingpit nga kalipay. Makapasaylo sa atong kasaypanan ug makahatag kanato og kinabuhing dayon. Tanang himaya ug pagdahig sa atong Ginoong Hesukristo lamang. Amen. Amen. Panalanginan ta sa atong Ginoo. Daghang salamat, maayong adlaw kanatong tanan.